Hi guys! For today, magtinola ko isda nga anduhaw. See? Labas pa kayo siya na siya'y apa. Muni siya karon ang amuang sudan para dinner. Panihapon. Magbisaya ra ko. Okay, natay sibuyas dahon, sibuyas bombay, loya, og kamate, syempre, og isda. Okay, guys. Ang sunod, atong pasigaw ng ato ang gasol para mubuka lang atong saba para sa tubig. Painit sa kog tubig, din takluban. Ay, wait. Of course, butangan ako siya og asin. Don't forget asinan gyud na siya, guys. And then maghulat lang ta nga mubukal. Usa na to ilunod ang atong mga lamas, okay? Ang sunod is mag-slice na ta daan og lamas. Di lang na to nihot dun, guys. And the kamatis. Yan. Ang akong kamatis, guys, ako na siyang i-half. Balang usa, kaupaton. Nara. Ug dayon, sibuyas dahon. Nara, hiwa-hiwaon. Dayon, luya. Akong luya, guys, ako rin siyang giugasan. Dili ni siya nako palutan. Hiling ko naman siya, giugasan naman. So, ako na siyang i-durog. Napalutan siya, guys. Ayan na, ang mga lamas para sa tinolang anduhaw. Okay, wait. Karon ibukal naman na ato ang tubig sa tong ugban ng kaldero. Ayan, bukal na siya, guys, di ba? Oops. Akong ilunod ang sibuyas bombay. Ang kamatis, kumut-kumuton dyan na para lami. Para malata. Dayon. Luya. O, ayan. Then, takluban ako nagbalik. Para, pabukalo na sa usab. O, karon, guys, nibukal namang gyud, so, ukban ako. O, dayon, nawa, guys. Lami na kayong sabaw. Panakot pag laman, wapay isda. Lami na kayong suyupon. Sama simong sipon. Joke. Nga bitaw, guys. Okay, ayan na. Lata naman na itong kamatis. So, okay na na. Bukal naman siya. Ibutang na ko tagsa-tagsa ang isda. Pero, guys, dili na to idugay ang isda, ha? Once nga murag naluto na siya, okay na na. Di na siya pwede i-dugay. Pero palutuan yun na to. Yan. Takluban balik. Okay. Ito na, guys. Naanami tinolang anduhaw unya. O kana, nibukal na gyud siya. Perti na niyang bukal. Guys, luto na niya tong fish. So, natimplahan naman siya nako. So, mag-final na ta. Ang last na itong ilunod is ang sibuyas dahunan. Or onion spring ba? Tama ba? Ayan na, guys!
kaning malunggay. Plain ra ni siya, plain. Lamas ra tanan. Oh my gosh. Ayan na guys. Mutilaw na ko. Perfect kaayo. Lahirag yun. Basta Veron ang magluto. Ay, kalami. Chambe. Hi guys. Luto na siya. So, one more bukal and then palungon. Oops. 1, 2, 3. Off na. Okay. Ay. Okay. Hi guys. By the way, I'm Veronica Patenio and this is my tinolang anduhaw. Yummy. Tilawan ako. Good kayo. Ay! Ako na i-upload sa YouTube. Don't forget to subscribe. Hi guys. By the way, I'm Veronica Patenio and this is my tinolang anduhaw. Yummy. Tilawan ako. Good kayo. Ay! Ako na i-upload sa YouTube. Don't forget to subscribe.